Hello guys, maing buntag. So karon akong i-share ang mga nahitabo karon nga Sunday. So adto may merkado nagpalit mi og alimango. So ang chief cook nato karon guys, walay lain si Joey. So may siya muluto ani guys. So atong tilawan ang iyahang special recipe nga tinunuan nga alimango.
Cek.